Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit nga bersikulo sa Isaias 1 bersikulo 19 ug 20. Akong pagbasahon og sunda sa inyong salabutan. Kun andam kamong masinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. 20. Apan kun mosukol kamo ug dili mo patuo, pation kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo maoy nagsulti nini. Mo ka nang ato karon nga ipaambit mga higala ug mga kaigsuonan. So kani nga gipasabot diri sa Isaias ang mga katawan kini nga mga gipili sa Dios, ang katawan sa Israel, no? Ang libro ni Isaias ang ginaistoryahan pirmi dire ang mga piniling katawan nga mga Israelita, no? Mga katawhan sa Dios. Muna sila ay mga katawhan nga sa diin gimahal sa Dios ug gipili sa Dios ang mga Israelita, no? Ang mga taga-Israelita laban ang ginaistoryahan dire. Wala pa'y labot ang tagagawas, atong mga hintil, wala pa'y labot ani. Ang ginaistoryahan pirmi ani ang iyang mga katawhan, no? Ang iyang nasod, ang nasod na sa diin iyang ginakahimutan, iyang ginakaluyan, iyang gihigugma, no? So diri sa 19 nagaingon, kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Ang ginaistoryahan ani mga Israelita, ha? Karon jud masabtan nato ni mga higalaysuon. Ang ginaistoryahan ani mga Israelita. So wala pay labot ang tagagawas ani, kundi sakop laman sa mga Israelita, mga katawhan sa Dios nga ginakahimutan sa Dios, di ba? So sabot dire wala pay labot ang tagagawas, di ba? So gistoryahan ang mga Israelita nga kung andam kamong magmasinugtanon, magkakaon kamo sa mga mayong abot sa yuta. So gipasabot dire ang mga tao sa Dios, mga taga-Israelita, kung sila ang magmasinugtanon sa pulong sa Dios, ang makakaon sila sa bisan unsa nga mga bungang kahoy, tanan nga mga naa sa parasan, makaon nila. Muna siya gipasabot dire sa Isaias, no? Na kung andam kamong masinugdanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. So ang ginaistoryahan ani ang mga Israelita, ang mga piniling katawan ni Dios, di ba? So ang mga katauhan sa Dios ginaistoryahan gayud nga kung sila masinugdanon, adunay kondisyon ang pulong na kun. So mo istorya tag kon adunay kondisyon. Yung kondisyon na ginakondisyonan sila nga magmasinugtanon sila sa pulong sa Dios, sa mga buhat sa Dios, makakaon sila sa bisan unsa nga mga pagkaon nga ning turok diri sa yuta. No? Bisan unsa ila nga makaon kun magmasinugtanon, di ba? Magmasinugtanon. Unsa man na una-una jud nga para nga magmasinugtanon ka sa Dios? Kahadluki ang Dios. Once nga ang tao mahadlokon siya sa pulong sa Dios, di siya magbuhat og mga dautan, di siya magbuhat og pasipala, dili siya magbuhat og pataas-taas, magpagarbo dili siya kay mahadlokon man siya sama sa ato ang ginikanan, ato amahan o inahan. Kung kita mahadlokon sa ilang mga pulong, dili gayud kita magpabuyag, ha? Kay mahadlok man kita nga kastiguhon ta, mahadlok man ta nga bunaalan ta, di ba? So mao gyapon na sa diha sa Dios, sa mga katawan sa Dios. Kung kita mga katawan sa Dios, pinili kita sa Dios, mahadlok kita sa atong amahan nga walay katapusan, di ba? So dili nato mabati, bisan pag di walay mo istorya kanato, bisan pag walay mo yaw-yaw kanato, mo sangyaw kanato, kita mismo kay balo nang mahadlok ta nga magbuhat og dautan kun kay ngano pantunon o latiguhon gyud ta.
ang nakamaayo mga higalaygsoon kung kita mga katawan sa Dios. Pagkakaron sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo, hintil man ka o Israelinhon, mga Hudiyo o dili Hudiyo, wala na gipili ang Dios. Bisan unsa pa ka makasasala karon, kung ikaw kaluy-an, tawgon ka sa Dios, pilion ka sa Dios, kahimutan ka sa Dios. Matingala kahigala igsuon nga kanang imong gibuhat karon mawala na, mausab, tungod kay ang miusab nimo dili imong kaugalingon, kundi ang Dios nga nagpili kanimo, ang Dios nga nagtawag kanimo. Mao na nga magmasinugtanon ta sa pulong sa Dios, tungod kay ang Dios maoy nagapamuhat sa atong kasing-kasing atong kinabuhi. Sabta na ta mga higalaygsoon, ang Dios walay pagpili bisan pag unsa pa ka makasasala ang tao. Kon iyahan ng tawgon, iyahan ng pilion, mabot ang panahon nga mualhagad gini siya, musulti gina siya, bisan pag mubo kay na siya kinaalam diri sa kalibutan, wala siya natapos diri sa kalibutan. Kung tawgon siya, pilion na siya, maabot ang panahon niya nga tawgon siya. Magtingala kay kalaygsoon nga sa una, di naman ako mabuhat o kung mga gibuhat sa una nga pangkalibutanon. Ngano man tungod kay ang Dios maoy nag-guide sa atong kinabuhi. Mo na tinuod mga kalaygsoon, dili ang tao makaduol sa Dios kon dili siya kuno sa Amahan. Mao na siya tinuod mga higalaygsoon, no? Diba? Naay kondisyon, gikondisyonan ang mga Israelita ini, na, no? Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. So, ang usara jud kahadlukan ang Dios. Once nga mahadlok ta sa Dios, may pagtahod ta sa Dios, manang dili na takabuhat sa dili na takabuhat og mga dautan nga mga buhat, tungod kay mahadlok man ta sa Dios. So nagpasabot nga gitawag na ta sa Dios, di ba? Muna mga higalaygsoon, pagkaron dili lang mga Israelita, dili lang mga piniling katawan sa Dios, kundi tungod sa misupil man gayon, bisan pa nga yahad yung higugma kaning nasod sa mga Israelita, apan wag itaw nga sa diin na nagbuhat og nangita sa Dios, puro gid sila nahiwalay. Mao na nga ang tanang tao nakasala, wala perfect nga tao, wala. So kay wala may perfect ang tao, tanan nakasala. So ang plano sa Dios, ang tanan nga iyang kahimutan, dili lang mga Israelita kundi sa tagagawas. Kung iyahan ng kahimutan, iyahan ng pilion, mahibal-an nato ang tao nga ginapili o ginatawag sa Dios, kay magmasinugtanon gayud na siya sa pulong ug sa buhat sa Dios, di ba? Dili na po na iyahang kaugalingon, kundi naabot niya nga bisan siya hintil, tagagawas siya, nagihikap siya sa Dios, mo na nga magmasinugtanon siya sa pulong. Mo na matingala ka nga kanang tawa na sa una, ay bali man ang ka kuana ang garbo kay na isugay ng istorya, mga tapsing ka ng istorya, pero karon nawala man, kay ang Dios mao gayud ang naghatag kaniya, gikaluy-an siya, ginatawag siya, ginapili na siya daan. Mo na nga kinahanglan mga higalaygsoon, masabtan nato ni. So diri na ta sa 20, apan kon musukol kam og dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. So ang mga Israelita giingnan, apan kon najapoy apan na ay apan na apa japoy kondisyon, apan kon, di ba? Musukol kamo. So kon musukol kamo og dili mo patuo, gistoryahan ani is mga Israelita. So patyon kamo pinaagi sa espada. Unsa gud ang espada? Ang espada sakit, mo na disgrasya, di ba? Mo ginailaban yun, gutom, gubat, gira, mapatay ang tao tungod sa ilaha nga unsa? Pagsukol ug dili mo patuo. Kay gipairal gayud niya ang garbo, so mapatay siya sa materyals niya nga gihatag sa Dios nga kinabuhi, tungod kay di siya mapatuo, no? So mao kini gistorya sa Ginoo, no? Apan kun musukol ka mo og dili mo patuo, patyon ka mo pinaagi sa espada.
Ako ang Ginoo maoy nagsulti ini. So ang espada sa Dios daghan. Ang espada sa Dios aron mapatay gid ang mga katong dili mo patuo mosukol kaniya. Sakit, pation sa sakit, pation sa kanang disgrasya, sa gubat, sa gira. Daghan pamagi ang espada sa Dios. Kanang landslide, malandslide o madubugan ang imuhang naraka gaagir ka, madumugan ka diya sa mga salakyan. Daghan pamaagi. Apan kun masinugtanon ta, ilayo ta nya makakaon pa ta sa tanang mga abot sa yuta. Mapil pa nato, di ba? So, mga higalaysuon, dili angay nga suklan nato ang atong Ginoo kay siya ay nagbuhat nato, siya ang nag-guide nato, siya ang nakaibalo sa tanan nato. Pagalagtan, ang ato nga siya ato nga daygon pasalamatan kanunay, di ba? Apan kung musukol ka mo dili ka mo mapataw pati yun ka mo pinagi sa espada. Usana kaning sakit. Daghan kayong mahampak nga sakit. Lain na pud tuwid, lain na pud nga sakit. Apan kon masinugtanon ta, madlukon ta sa atong Dios, aw ipalayo ta sa tanang disgrasya, kasakitan, mga uban pa diyang matradya, ipalayo ta, makakaon pagyud ta sa tanang maabot. Apan kon ay apan dili masinugtanon niya musukol diya sa pulong sa Dios, makig kontra diya sa mga pulong sa Dios, aw naay gipahamtang sa Dios nga mga sakit, mga balatian, mga sa diin disgrasya. Na siya mga galagsoon mo nang kinangtan sabta nato ni, no kay ang Ginoo gayud maugoy kasulti. So kita karon nga ginakaloy-an, ginatawag sa Dios, kinahanglan nga ato ang kadlukan ang Dios, atong tahuron ang iyang mga pulong aron kita dili ta maadto sa pamahakan nang ka adto ba sa walay pulos nga mga dalan. Noon mangayo kita og kuan sa Ginoo, mangayo kita og sekti niya, mangayo tag pakiluoy, mangayo tag panabang niya, ang Dios may magpamuot. Ato ang pasudlon ang Ginoo, siya ang ato ang palihukon sa atong kinabuhi. Unta hinaot mga higalaysoon na po may gamay nga nasab